Dakbayan sa Sugbo, zero death toll na sa COVID. Sud na sa 8 ka adlaw nga nagpakita lang nga padayong nag-arang-arang na ang kondisyon sa syudad batok sa virus. Apan giklaro sa Interagency Task Force sa IATF nga dili ang ayaw kumpiyansa subay sab sa gipangayo sa mga negosyante nga tugutan ng makabukas o makaabre ang mga sinihan. Ano ang report? Suma ni Konsehal Joel Garganera, ang Deputy Chief Implementer sa IATF, nga dili pa andam ang Cebu City sa pagbukas sa mga sinihan. Kini human sa tigom kagahapong adlaw sa mga mall o theater operators ug sa mayor sa tinguha nga makabukas na pagbalik ang mga sinihan ubos sa kondisyon nga mapatuman ang security ug health protocols. Mas maayong buksan sa higayon nga aduna nay QR code ang mga tao matud sa opisyal. Gidugang niya nga lisod man gani bantayan mga tao nga anaa sa gawas labaw na kon anaa sa sulod. Once good muhatag ta niya na mura nag-imprint maguna sa mga tao nga oy okay na day kumpiyansa bisag wa pa nag-able. Bisag wa pa nag-able. No kay understand ingon mo ginatong mayor nga i-refer sa diri sa amuha kay namatay mga doctors diri no. Unya he will only do that if mas strictly complied na gyud ang atong health protocol. Sabtang itugan ni Garganera nga walay natala nga COVID death toll sa Dakbayan sulod sa 8 ka adlaw ug ubos usab kaayo ang natala nga nagpositibo. Ang Cebu City adunay 18 ka bag-ong kaso kagahapon apan resulta usab kini sa daghan nga gipang swab test. Kasamtang adunay 343 active cases ang Dakbayan sa Sugbo. Gikalipay sa IATF ang ubos kaayo nga positivity rate nga adunay 2.5%. And then ako manggod I'm very cautious bagay. If you remember sir, way back June, 370 kabuk na nga matay. Karon sa Oktubre, 8 na kaadlaw, wa wintoy na matay. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.